Kuya Nick Pipito, labi na yun sa mga bata nga nag-inom karon og Don Pipi Tablia. Kumusta ka mo tanan sa tanan ng mga namati na to karon? Labi na yun ni Dudong GR Pipito di Astolido. Okay, salamat kayo. Katapusan ning adlaw sa akong aso ninyo mga bata, mga kasama nga naguluhan sa iyo nga pagbasol. Adi nilang kita mo nagasulti mga bata mga kasama halapadayon mo ginom sa atong Don Pipi Tablia. Ani ang sumpay sa katapusang sumpay nga sinuwat ni Ate Jocelyn Pundok Algono ubos sa direksyon ni Ate Martis Barba Albores Spinner, Kuya Joel Bensi Soundman, Mr. Ricky Barry Garing og kining ato ang recording audio editor Kuya Ariel Mangkao. Kining tanan, dalit din nato sa RMN ha. Ani ang sumpay. Ang atong recording audio editor karong panahon na si Kuya Randy Tayad na korda nga mao karoy nag-edit sa atua karong pagbasa nining atong katapusang sumpay sa akong aso ninyo. Okay mga bata mga kasama, ani ang katapusang sumpay sa akong aso ninyo. Maudi ay nga dalitang duulot sa mga daotang espiritu tugod sa di ay sa giambi natong mga kasuko, mga pagdumot og dili na nato angay pagamuton sa atong kasing-kasing. O gilabi na gyud ang pagtulisok o pagbasol sa Dios pagtilan. Ang Dios imong basulon nga siya mo'y nagbuhat imo naggatag sa tanan. Sa tanan siya gayud. Wa tadis kalibutan kun wa siya. Mao kanay nahitabo ni ana. Dito sa kalibutan sa daotang prinsipe nga mao ang lugar sa mga kasakit. Hapit balingla si Ana ni Zor. Human kini niya, human siya kanang gipasayaw man to sila, nanayaw man to sila, mga bata, mga kasama. Unya, gibati si Ana o kagotom. Og tungod niya to, gida siya sa talan kananan ni Zor. Apan! Natinga man ang daga nga, pulos man itong mga pagkaon ang iyang nakita. Og nakita po ni Ana ang bulawang kutsara nga iyang gikuptan. Ang tinuod nga itsura sa prinsipe. Nga gusto niyang manag-iya kaniya. Iyang nakita kini sa kutsara. Buot unta nga mo palayo si Ana mga bata mga kasamapan. Wa siya nahimo. Miabot si Phil nga gikatubang ni Phil ang daotang prinsipe sa kagitngit. Mga bata mga kasama na ikatupasang sumpay sa kong asoy kaninyo. Kuhaon ko si Ana! Siyang maduulo ko kaniya. Ang asya pa ingon ni Ana. Bugnan ko siya. Sulukong bigaw. Ni Abab. Ginabay ko na kayo! Kinahanglan makalikay ko! May mga dagkong sundao nga musugat ka na ko! Kung nakalisod ka na, gamitan na ang ipasag-o kong pulong aron dili ka may kapanibisan usa kanila. Oh! Doon na sila! Buong na panipas, nga dili makaduol ang kahoy! Di mano Jesus, Maria, irita et! Di mano Jesus, Maria, irita et! Di mano Jesus, Maria, irita et! Oh, napulpog sila. Huwag sila magkalahos, tuol ka na ako. Si Ana. Ana, husto na. Ayaw na paghilak. Ni Ana ko. Unsay gibuhat nila nimo? Igo ka lang mihilag. Dili ka na makasulti. Duha na ka mong dili magkapauli dito sa iyong kalibutan. Buduol siya na mo ni Ana. Nangtali na! Unsay akong buhaton! Nagkaduol na ang taong sungayan! Ayaw ka bala ka, kay karon dayon, ibalik ko ka mong duha dire sa atong kalibutan. Gunete sana, aron dili siya may bilinda. Salamat kay nakabalik na ko. Salamat. Kay nadatag yung kas pagbalik din sa atong kalibutan, Ana.
Ginoo ko, ana. Pangayo og pasaylo sa Dios sa nahimo mong sala. Ilabi na sa pagbuak mo sa sagradong imahin. Gawas ni Ana. Aduna pa siya labaw pa niya na nga siya. Naibaw ko. Nga sa dugay na nga panahon, gibasol mo ang labaw tang makagagahom tungod sa imong kahimtang. Ayaw ka nagbuhata. Magiloyon ang Ginoo. Kung ang pagkawa sa imong mga ginikanan nimo o sa kahimtang sa imong panlawas kay may diferensya ka. Ayaw pagkabasula o tulusuka ang labaw tag makagagahom. May gugmaon ang atong Diyos. Ako nun ko, nasayop ko sa kong gibuhat. Wa ko tuyo nga musang ko sa ingon ini ang ako pagdumot. Tantanga ka na sa imong kasing-kasing, Diana. Alas 6 sa hapon hangtod sa alas 6 sa buntag. May gahom sila sa pagsud o pagtiaw sa imong lawas ug espiritu. Malipay ang atong kaway. Mangayo kag pasaylo ngadto sa Dios sa kinasing-kasing. Pangumpisal o pangalawat kung mahimo matag adlaw. Ana, apil ba ko sa imong kasuko? Pasaylo ako. Ang pagmahal ko nga, nahatag ka nimo. Kutubra sa usa ka igsuon. Feel ako masuko ni mo. Nasuko ko sa kong kaugalingon kung anong nibati ko sa maong pagbati. Nga dili man di ay angay. Ana, namatay nga kong igsuon sa aksidente. Asama siya nimo. Adunay diferensya sa tiil. Pinangga ko kayong akong igsuong babae. Siya lang ang among bugtong babae sa among managsuon. Nitabang ko nimo. Nagpaduol ko nimo. Kay mahinumdum ko sa akong igsuon nga namatay na. Pasilo ako. Kung nakadugang ko sa imong kasuko. Wa na ko tuyo ang mahigugma ka na ako. Ana, husto na. Kuyugan ka na mo sa imong igagaw ugma sa simbahan. Aron mo Deserve ba natin to? Let's serve with home credit 0% interest. pamumpisal ka sa pare. Makasino ba? Maginulsul sa nga imong nahimo. Gawana, kumusta na ang imong gipati? Magpasalamat nagdako sa kahitasan nga nakalabang ta sa alas 6 sa kabuntagon ug wa ka balik sa dautan. Nakita ko sa imong diary ug nabasa ko ang tanan. Gaw. Hunungan na ang kasuko mo sa Ginoo. Naglabi ang imong kasuko kaysa gugma sa Diyos. Kung ikaw ang nahimutang sa kondapit, angay ka bang malipay? Ana? Ikaw pa ba ka na? Sa dili pa ang katapusan pahinumdom sa ta. Ang butan na bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! Di ada ang katumsang sumpay sa akong asoy kaninyo. Nasuko ka? Nagbahay ka paghihapon? Ikaw, Joy? Wa ko'y kisulti. Naminaw ra ko nimo. Ha? Kun mao?
tawag nako. Husto kakaw. Mga bati nga po ang akong gisuwat sa kong diary. Naglabi ang akong kalagot ug mga pagmahay. Pagbasol. Wa na musud sa kong hunahuna nga doon na pa'y mas labaw na kong kahimtang. Doon na pa'y nawadaan sa kahayag. Pero naningkamot sila nga mabuhi. Ug mapaduol sa Diyos. Ado na iway mga kamot ug tiil. Pero malipayon sila og naningkamot. Apan ako, pikas tiil lang akong diferensya. Makakita ako, makalihok ang ako mga kamot. Bisag gibiyaan mi ni Papa apan naningkamot si Mama nga mabuhi ko o mapaeskwela niya. Pero gibiyaan ko ni Mama kay namatay kini. Unta, mas mulig-on ko. Ang ako kaugalingon lang ang akong gilantaw. Pulos pagmahay lang ang mugawas sa kong baba. Gaw, gusto na. Ayaw na paghilag. Ni apa man gumi si Papa Naldo, di ba? Wa man ka na mo pasagti. Pamilya manggihapon minimo. Ug ayaw i-lockdown ang imong kaugalingon. Kung doon na may manaway nimo, pasagtahi. Ipalapos ka na sa imong pikas dunggan. Kay ang Diyos ra ang nahibaw sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Bendisyon ni ko, Padre, kay ako nakasa. Isurrender ko ang tanan kong mga sa Diyos ug ang kabuat sa akong kasing-kasing. Ug gaiya kong pasayloon sa dako kong kalapasan ug pagpanamastamas ko sa Dios no niya ngalan. Let us raise our hearts to our Heavenly Father who listens to the humble petitions of His children. Inig pangalawat gaw, kuyugan ka na mo ni I Papa believe in Naldo. God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. Ayaw pagpangalawan. Ngano ka? Napati ko na sa pagmunting. Ayaw siya paminawa. Kay linglahon ka lang sa dautan. Kung unsay atong tubo, ug ang naas atong kasing-kasing, ang sakto may atong buhaton. Bisag unsa pa'y imong buhaton. Ako na ang tagiya sa imong kalag. Kuhaon ka na mo. Suklan ti ka demonyo. Dili ka mo daog sa kong kasing-kasing. Mas gamhanan ang langit ng Amahan. Ug mo'y paharion ako sa kong kasing-kasing. Kay dili ko gusto nga maapil ko kapanlod. Taon-taon na nga, wa ko na makita si Phil din sa mga trabahoan. Asa makaday siya? Ana, Ay, Ana, Phil! kumusta ka na? Salamat kay nakita ta kapag-usab. Pasensya na ha. Nag-graduate na ko sa college. O nag-apply kong laing trabaho. Maayo hinuon kay nakagraduate na ka sa college. Kumusta? Malipayon. Tungod kay mahal ko sa Ginoo. Wa ko niya pasagdi. Gipuno niya nga akong kasing-kasing sa kalipay. Miapil ko sa mga kalihukan sa simbahan. O dunay foundation o grupo nga mutabang na ko puhuin sa pagpadayon sa akong pag-eskwela sa college. Nalipay ko. Nalipay yun ko sa kung nadunggani mo, Ana. Kung nun sa magani ang iyong mga problema, niarapan ko. Isipa ko nga tinuod mong igsuon. Ayok kagaol. Kay ni Ami. Daghan mi nagmahal o nagpangga ni mo. Oh, Brad. Oh, Brad Phil. Salamat inyong tanan sa pagpangga nako
ug paghatag og bili. Malipayon gid ang tao kung mosalig ta sa gahom sa Dios ug magpuyo tang malinawon ug haduol sa grasya. Anak ko sa Dios, gimahal ug gipangga ko niya. Ubo? Plemix. Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Ang pagpaubos, ang pag-inampuon og labaw sa tanan, ang pagpangayog pasalamat sa atong labawng makagagahom, ang muhatag og kalig-on kanato sa atong pagkatao. Ilabi na sa mga kalisod na pagsuway, siya gyud ang atong dangpanan sa tanan. Naaniya ang tubag sa ato ang mga kasakit, mga pag-ampo ug tanan natong pangayoon ngadto kaniya. Og dinhi natapos ang atong sugilanon ni Simnaw nga naguluhan ang sayop nga pagbasol. Dinhi lang sa mga asoy ni Kuya Juliet kini tanan dalit kanato sa RMN Drama.